Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Hisgutan taon niya ka na human nato og pangaon. Si Brina, kumusta na siya? Maayo ang iyang kahimtang. Ready na all the time ang umaabot nga halad, Menard. Andam na ang putli nga halad. Maayo kun mao ka na. Mas kasaligan ka nga mauipiyalan sa halad kay nitar sila. Tungod kay giubanan ko og gugma sama-sama tuod gyud na kong anak ang akong pag-atiman sa halad, Menard. Mao ka na iwa mahimo nitar sila. Tinuod ka na, kay naapod kuno siya'y punto. Suma pa niya. Aron kuno dili siya masakitan inig-abot sa higayon. Nga matigayon na unya ang paghalad og hingpit na kini nga mahanaw kaniya. Binugo ang iyang gibarugan nga prinsipyo, Menard. Klase pa kahang to niyang hapon? After 2 p.m. wa na, Miss Brenna. Okay, good. Kaya nga naman di ay. Kaon na tataka ba? Manuray ta. Kita ang tulo si Ashing. Kay si Mami Mangkod. Busy ka ayo. Namangkod si Tito Minard. Sige. Until 2 p.m. ra ko karon. Okay, bye. Bye, Miss Grisha. Magipanuro di ay kuno siya na ako. Kauban si Ashing. Hi. Hello. Brina, right? Yes, ako si Brenna. Ikaw? Ako si VJ. Estudyante sa ko din sa kursong engineering. Nganong nagkailangan ako? Friend ako si Stabilo. Brena? Hi, Stabilo! Hoy! Hello, PJ! Hi, Stabilo. Mayoy nungot kayo nagilailan na day mo aning gwapa na kong amiga si Brena. Wala ko makagwanta, maong gidoon ko siya. Ba? So, Brena mong do, ha? Depende. Ha? Nga nang depende mo nga butan ni PJ. Tuguti ko nga akong ipailan ni mo ang akong pagkatao. Pinagi sa buhat o dili ka sa istorya lang. La, wow! Kilig much. Ano, right? Sige ba? Nga nang dili. Salamat. Ay, alright. Ay, let's call this for a celebration. Mr. VJ's and Devar. Sige, right na ko. Tanong mo sa kantin. I can Ay, hala, ayaw, uy. Kauoras ad. Oh, sige na good. Ano sabay ka uwaw eh. Sige na ba? Wait sa, kay naagog ko'y gitunan. Ay, sige na, oy, Breno. Sa'yo kay Grosya, girl. Igutom ba ako, no? Wako'y sa Dutch. Mauday hindi siya ganahan ako. Kay naday sila ay nagustuhan. Si Brina ang gwapa nga probinsyana. Sayang. Ganahan na ginunta kay ko niya. Ay, nanglakaw sila. Ako silang sundan. Ayaw ka uwaw ha, Brina. Order siya mong gusto. Ikaw sab, Stabilo. Sure. Thanks naman. Thanks, VJ. Pero ko disyante ano, ay. Nalita na ang makanak mo, Breno. Mauwaw ko, uy. Stabilo, dili lang kumukaon. Oh, Hey, naunsa ka? Oh. Sa'yo nakita na mo diha sa imong phone, ha? si Brenna. Wa ko makauyon sa iyang gibuhat karon. Kaya nga naman diha eh. Kung sa iyang gihimo, Rolida.
Oh, niao. Tanawa sa footages gikan ining akong cellphone. Aha, bi ko na be. Murag nakigsuod siya aning lalaki nga niduol niya. Gwapo, may pagkabistiso. Chinese baka kining tawhana o kaliwat o Korean? Nakigsuod siya og lalaki. Sumbergwensa. Suy, ayaw lang kasuko. Wasa ba sayod nga sa matag tunga niya, gisurveillance nako siya men. Wa ko malipay anang akong nakita. Tingali magguba ang propesiya. Atagi gadayan ka na og aksyon. Oo, Menard. Ako ra lagi ang bahala o niya ini. Simbergwensa. Impacto General. Ilhaon niya kung si kinsa ang maong batanon. Ha, Rulaida? Ni Aman Bitaw, may gikontak ako. Wait sa. Hello? Kinsa ba ang batanong lalaki gawa sa bakla nga kauban karon ni Brenna? Mao ba? Sigurado ka ba? Okay. Bye. Menard. Rulaida. VJ Sandivar ang pangan sa maong batanon. Oh, seemingly familiar ka ng apelyiduha. Oh, really? So, dili ka sigurado? Kang ginsang kaliwat magkahasyan pagka Sandivar. May mga Sandivar nga mga prominente o mga kaliwat. Inila og tinamod sa business sector. Like Professor Swami Sandivar nga usa ka Filipino-Chinese mestizo. Usa ka elitista. Ug mao'y kasamtangan nga majority leader sa Council of Truth. Kaliwat ka niya kanang maong batanong VJ Sandivar? Mao ka? Krisha! Long time no see! Gipasagdan na gyud ako ng kabisi ng Ashing. Ay, sagi na lang, good. Uy, wabito ko nalimot ni mo. I mean ninyo ni Brenna. Wa ko malimot. Well, sa bagay. Nakaila na kay ko ni mo, oy, Ashing. Nalipay ko para ni Brenna nga hingpit na gyud taong nagkalingkawas gikan sa iyang malditak ayong iyaan. Kaluoy in town sa tiguwa nga driver kanhi sa imuhang lulo no dong Jumari. Wag itaon di siya kaliwat dinhi. Kunain man karon ang iyang kag, mahimutang karon, Maki. Hinaot nga, magmalinaw na siya. Sa iyahang kapahuwayang dayon. Maayo gani, kay imuhang giyatagan og disinting lubong. Di ko mahimong pasagdan si Aning Manoy Vitaliano, Maki. Ilabi na kay namatay siya nga. Tabangon kayo. Di kay si Anhing Manoy Vitaliano rang imong gitabangan, kundili lakip ng ubang pamilya sa mga nahimong biktima sa mga mangtas nga nanghasi atong sa pagtakdol sa buwan. Mahituyo ko nun ako si Tarsila. Unsa man ka. Nahibaw ko nga iyang gipaymod sa nang higayon. Ngawa dinhi sa karaang bay ang Supremo. Unsa man ka nang tuyo mo nako, Tarsila. Karon ba, nga tuwa sa siyudad si Sir Maynard, kinahanglan makigsabot ka na ko punyong. Alang sa unsa man. Kung kinsa na tong duha ang sundon sa mga sakop ining bayag gawas ni Dong Jumari og siyang personal nga driver. Oh. Balik tas na andan, nga ako mo ay masunod og inyong sundon dinhi punyong. Uy, Tarsila. Unsa man ka? Mo reklamo ka na kung buktota ka? Bisag unsaon ka na yun di ka na yun mausap. Hello? Kuhaan ko nimo sa akong trabaho
nga way pagtugot sa atong agahon. Baka sabot ra si Sir Minard, basta makigsabot ka lang nako. Dili ingon ni ana kasayon ang gusto mong mahitabutar sila. Unsa? Dili ko hangol og posisyon. Apan kay gisangon man kinin ako sa atong agahon, pues akong trabahoan og ako gyud kining ampingan. Oh, hangul ka. Ay ing nagdili. Ayaw kong ipinarihas nimo. Maya ni mo. Hiras ka kakaipon yung pura may kagskinsa, oy. Ayaw to isa ang akong punto. Aron maoy mo patigbabaw ug maoy palutaon ang hungaw nimong pinsamyento. Punyong, Biisag asa pa kita mga bot. Dili og dili gyud mahitabo ang imong gusto. Dili gyud kianga ka. ikaw bang buanga ka? Swapang yung ka kay buktuta ka. Tarsila. Gihulagway lang yun nimo kung unsa ka. Ilam! Naunay ka sa giingon mo nga swapang ko. Kay ikaw maoy swapang og dili ako. Buktot! Iskwatot! Pagkatoy-toy! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!